mansion. Ba. Kira kan. Kuyawan yung balaya kay papayaga kay ang kurtina des gawas. Hindi na ko kaagi. Mura jud na sa squatter no kay mao na lang jud ni kuan man lang din lugar. Ano ni? Kita ka ng kuan. Welcome sa akong farm. Farm. Akong farm nga ang tanom puro rao tanon tungod sa kadako. Lit na pawang lit. Ha? Kira wala na may tao. Nara. Mo automatic ra ni. Patong Sambo kaya mong batong guys. Wala pala yung bunga. Tapos naamit ang munggay. Pagsilip. Ito tawagan niya? Tangkong. Tangkong Tangkong na tinangkong. Ito yung tangkong Ang kamala ba? Ang nilubi. Yung mga lubi kayo. Ang taga naman siya kanang Bilak ka. kanang gagmay rin siya. Inano na lubi. Ay talong. Ang talong namuwak na. Ano na muna Nakoy-tutoy. May mga namuwak. Tapos ini siya kahit ano siya kuan kanaang tawag ano dulaw kung loya nga yellow dulaw dulaw ano nga nagamay ang batong tapos na ay mga atsal nga niwang kaayo ano ba ito ang bati din sa una nawala na mga okra pa Ito ba na siya nga kung ubay siya jud nga kanaang taon mapang manlit. nga tapos na ay kapayas kini nga kapayas ug ani nahibaw iglaki banigbay baan na to laya unsan siya sikwa sikwa pero wala pa namunga naay namunga dahil sa pikas na side. Namuwak na siya naibunga gamay tara mana siya sikwa pila na nanay gamay nga buwak bunga dayon butang sikwa gyapon siya gipakatay sa kilid sa koral nga naming mangga nga mangga mangga ni siya may bawaan rin may bunga na inig mamunga mga talong-talong niwang pa nga talong tapos namin ko lamok sikwa nga dako-dako na ang bunga sila ka ni kaadlaw na sa mautang mga nakabalo nada pa mapabunga ang sikwa tapos hilain mo papaya kung siya bere na sa tik-tik
isdaan maghimo og CR wala na problema kanang naasad ni namunga na gagmay na bungang gagmay ang bat so itong talong tapos na ay miracle fruit niya no? Sino lang ni? Hindi ko nisika tanga naasad ni diri ate daghan sa purpose ang bunga makaon ang dahon pwede siya tambal og ubo nanatag nila na dragon miracle fruit nga mao ni siya kapayas na laki hibawaan na siya ninyo nga laki siya og bayi kay laki daghan kayo buwak bali no ang laki may daghang buwak ang bayi kay may mamunga pero namin siya technique nga mamunga ni siya ano ko siya murag tutukan bitaw ang lawas dapat tutukan ang puno sa dunggabon sa kamatis dahil tapat dahil kamatis nga duha-duhaan mabuhi ba ni siya og mamatay kaya naunsan ni siya nagliyaman dayon ang magbutag tangad ang aming tangad hindi na gusto din siya duha-duha pa upang ha para itagog sa tinuwa nga manok sa kay tuwaon kamatis na mo na saray kay bunga kay luya naman siya daghan kayo nga tangad mo bunga na ang okra tapos dito batong na katong batong nga Bisaya atong mugbo ra bitaw dili siya katong mga pinahatay batong ni siya nga Bisaya hinani ra ni siya kat mugbo pwede na siya utanon dayon dako magaya ni atong kuan dako magaya ni atong farm karami kadangaw tunga dapat pagtanom bawasan ng kural-kural kay napay na yung pagtanom diri sa bawat tension dili na ni amuha biligyan mo tango ni namo tambok kayong okra no okay man daw ni nani kay organic siya ba wala siya gitang sprihan og mga chemical makilubi nga bila ka pero napay daghang ikra daghang mga turok na ikra makilubi nga bila So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. wala pa man nakuan ko ang inyong buwak ay gender magkuan pa niya mag gender rebel kanan jud na kamatis wala gisi ayo ano man siya oo nangamatay siya nga na ay kuan ay dragon fruit diri para diba mao ni siya dragon fruit na tambok kaayo ikaw pagkuan asa ko ni sa putog dian nandiyan dapat ay lain nga dragon fruit nidala ni nako busay putol man ni isa na sa ito dragon fruit ya po na pwede mo sa iputol go ni may itanong kita sa dalian ng tao niya Bye. Ano kung gawin dito gawin? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Laya itong kuhaon o dili dalawang
Hmm. Okay, guys. Hindi magdaragtanglad. Oh, pagtanggad ang utan. Hindi lang siguro eh. Tangig. Ano kami? Sobrang ano daw. Pinggan-pinggan. Umaura niya mo ang bedak ko na. Bitawan. 100 square meter ani. Kapuran na namang kuan. Manasyon. Ano lang din na habilin. Ano din nakikita ko an. Ano di ka maglakaw. Nasa balay quarter. naka sa syudad dito. Kasi dito wala pa ni siya ang dito. Baligya ni natay kwarta. Baligya. Wala pa ni kwarta. Tampo kayang gabi oh.